To fresh green fields you led my steps in days gone by. You gave me rest by quiet springs and filled my soul with peace. Your loving presence brings. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. Yet now I tread a different way. Death dogs my path with stealthy steps from day to day. I cannot find your peaceful place, but dwell in dreary darkness, longing for your face. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. I will look back in days to come and realize your faithfulness has led me home. Within your house I'll find my peace, trusting that in your mercy you have sheltered me. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. All will be well if only you will shelter me. Mass intentions offered July 5, 2020, Sunday, 6 o'clock p.m. online Holy Mass. Petitions: complete healing and fast recovery of Father George Militante, Father Felix Perlan, Abangan and Aranzado families, Manilyn Roldan, Jose Emmanuel Guatelara, Trinidad Dacuba, Arnold Piner, Paul Maninang's multiple myeloma, Angeli Bano Val de Vera, Willie Ligayo, Concepcion Marquez Manuriña, Dr. Luz Flora Lauron Yap, Dr. Alma Corpin, Dr. Teresita Rodriguez, Dr. Telma Eleccion, Nurse Roy Abellana, Julius Alexander Pagusara,
Josefina Acero, and Mr. Salvador Macaping. Speedy healing of all COVID-19 positive, especially for Simeon Pizarra, Luis Taperu, Susan de Guzman, and Gaylord Aves. Good health and for the success of work and business of Angeli Bano. To pass the board exam of Francis Carlo T. Lacaba. For the conversion of all Filmusa guards, past and present. Good health, guidance, safety, and protection of Enriquez family. Children, grandchildren, in-laws, Sheila Marie, Angeles, Ramon, Jesus, Juanito, Eduardo, Glenn, Basilisa, Placido, Adolfo, Julius Aliego family, Marlene Tampos, and Jerry Borja. For the safety of Francis and Renato Ilisan in Qatar and all the people of La Carlota City. Spiritual strength and healing of Kale Balanga family tree. For Clive Philip to avail the E&E Charitable Foundation Scholarship. Safe pregnancy and delivery of Tristan Alexine Sabeliano's baby. Good life, good health, guidance, safety, and protection of Shai Lau, Melvin Cesar, Jessica Colleen, Claire Cesar, Tricia Chariz, Kenneth Flash, Keisha Francesca, Daryl Tristan, Alexine, Zozo, Roel, MM, Violeta, Richel, Jessica, Antonio, and Amor. Good health of all the members of the family, healthy, successful, and safe pregnancy and delivery of Consolacion Inclinos baby. Long life, peace in the home, unity within the family, complete eradication of all diseases, especially COVID-19, for the healing of those who have been infected, and for the people who are still working and the frontliners. May they be protected and blessed, for good relationship and marriage. Thanksgiving for all the graces received through the intercession of the Blessed Virgin Mary, to the Holy Spirit and all holy saints and angels in heaven, for all the blessings and graces received by the families of Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rowella del Campo, Marlu Castro Rowella, Castro clan, Tesing family, Messina family, Laurente family, Mr. and Mrs. Paulino Abesha Jr. and family, Enriquez family, Sismar family, Andrew, Ara, Camille, Tash, Romelin, Johan, and Orok family, Christine and Abet, M.M. Tuason, P.J. Charleston Naya and family, Mr. and Mrs. Fidelino Liamedo and family, Vincent Danao and family. To the Sacred Heart of Jesus and Immaculate Heart of Mary, for all the blessings and graces received by Mr. and Mrs. Alfonso Retes and family, for the gift of life, blessings received by the Inclino family, good health, good marriage, peace in the hearts, in minds, and in the family, unity within the family, spiritual and physical healing, successful endeavors, good employment, and protection against calamity and COVID-19 by Eugene Inclino and family. Birthday of P.J. Charleston Naya, Tricia Cheriz Kilong, Cesaria Lanaria, Jocelyn Urot, and Sheila Bancho. For the eternal repose of the following souls: Ernesto Fabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Nenita Cabangitan, Ferry, Alex, Alfredo, Perpetua, Leonardo Sr., Mauro, Manuela, Shelani, Jorge Sr., Jorge Jr., Nenita, Edmundo, Clara, Silveria, Romolito, Remo, Victory, Fernando Eloterio, Vedasco, Candido, Lydia, Eugene, Jesus, Elizabeth, Jimmy, Remy, Lee Fong, Cristituta, Betis, Tomasa, Servilia, Lazaro, Bernardino, Ana Corita, Ronaldo M. Manoriña, Zenaida, Candelaria, Daniel, Eva, Rolando Sr., Maria, Faustino, Crisanta, Pedro, Nicolasa, Carlos, Emiliano Jr., Orlando Jr., Raymunda, Elisa, Pablo, Agnes Nieves, Pepito Jr., and Consolacion. Divino and Lauro Osorio, Mayet, Sabrina, Feli, Dumoran, Alex, Flor Placibi, Mariano Cue, Ramon Arsenas, Judge Lee, Lucio Bong Tan Jr.,
Deceased Pilmusa guards and clients, Juvenal and Carmen Osorio, Pablo Pacencia Felipe Sr., Florante Fea Jesus Saturnino, Cesar Sr., Rodel, Gina, Ami, Narciso, Gertrudes, Paulino Sr., Anselma, Celestino, Andrea, Arthur, Marisa, Pete, Jefflin, Angie, Felix, Democrito Espina, Manuel, and Praxedes Ponce, Candido, Ana, Consorcia, Victoriano, Gaudencio, Premito, Alan, Barry, Severino, Meliton, Hugo, Crescente, Josefina, Antonino, Placedo, Radora, Gualberto, Famador, Harry and Bibiana Duria, Norwin Betoño, Leonidas Madera Nadal, Jeronimo Lydia Destua, Baldomero Nadal Jr. and Sr., Catalina Pusa, Antonio Ayala, Olegario Madera Sr., Aniceto, Rosa Magdaleno, Jose Esperanza, Danilo, Shirley, Pasita Adoracion, Herbacio, Ermelinda, Rene Sr., Seferino Sr., Carlos, Maria Frida, Josefina, Bernard, Sixto, Victor, Bandilla Cometa, Hospicio Bacos Jr., Arlinda Alvarez, Anaclita Agaton, Francisco Nemesia, Attorney Paterno Belsiña Jr., May, Heidi, Alicia, Candido, Demetrio, Ruben, Antonieta, Chanora, Elmer, Bob, Gilbert, Lydia, Benjamin Sr., Cesar, Loreto, Elita, Ronald, Ricardo, Lita, Felipe Sr. and Jr., Eliutena, Emerciano, Florendo, Federito, Jovita, Pilar, Bernardo, Azucena, Jovita, Gloria, Edward, Eva, Rico, Feliciano, Melissa, Pesdita, Pedro, Benita, Tomas, Jesus, Clemencio, Ramon, Alden, Alice, Delia, Mingo, Danilo, Tangpos, Hermano, Mingo, Soledad, Basilia, Honorio, Eutiquio, Lydia, Gloria, Genera, Florencia Cabatingan, Weda, Nif, Elena, Oping, Victor, Berting, Gorio, Enis, Jesus, Florencia, Merto, Rita, La Lucha, Inigo Sr., Angeline, Bart, Virgie, Mike, Boy, Jingle, Donato, Paulina, Demetrio, Bernardo, Bernardita, Isabel, Josefa, Ignacio, Amparo, Flor de Liza, Victoriano, Victorioso, Zotico, Hena, Ray, Luisa, Elpidio, Charing, Ramil, Balves, Nemesio Tuazon, Jefferson, and Junaide Halaide, Manuel Tuazon, Andrew Solon, Cheryl Toliao, Inocentes and Webster Cabase, Peter Diconing, Wilson, Primitivo Marikit, Elvin Inglaterra, Ronilo Arias, Guillermo Cabizo, Lawrence Neil Arias, Estrelita Maquinano, Elena Escaro, Apolonio, Felix, Marcelo, Elena, Agustina, Elvira, Jober, Loreto Tuaño, Lourdes and Cipriano Calago, Urbano and Teresita Calago, Felix and Propeta Calago, Daisy Baad, Vena Basister, Isidro Caracena, Consolacion, Amelito, Manuel Nathaniel Sr., Rosalita Araceli, Josephine, Socrates, Clyde, Glenn, Sulpicio, Josefina, Corazon, Calvo, Eugeniano Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina, Narcisa, Jose, Meli, Maria Rosario, Catalino, Filomeno, Gregorio, Magdalena, Jose Raul, Nenita, Orlando, Alejandra, Jesus, Dax, Francisca, Maria Corazon, Dennis Delgado, Purificacion, Jovela, Lily Figuracion Menoso, Jonathan Sotes, Lermalin Otida, Eduardo Managbanag, Manolita Briz, Consolacion, Ana Corita, Concordio Sr., Leonica, Emilio, Rodolfo, Rolando, Edgar, Eric, Dolores, Aida, Mary Jane, Doris, Rafael, Carmen, Gloria, Alejandro, Jennifer, Emma, Romeo, Quirino, Jimenez Sr., Lucina, Edmario Jimenez, Gaudencio Corona III, Gil Banalo, Antonio Amarador Jr., Rodolfo Lorenzo, Attorney Rico Abellanosa, Dr. Chofila Las Salillas, Attorney Mariveli Abelia, Celerina, Pedro Asuncion, Leoncio, Medel, Marjorie, Lourdes, Catalina, Lina, Erlinda, Lydia, Santiago, Jacinto, Arlene, Concepcion, Agripina, Vicente, Geneza, 21st death anniversary of Vicenta Restauro, 5th day
Fifth Day Novena of Robin Pagusara, Angeles. Third Day Novena of Juana Nacorda Corazon Calvo, all souls in purgatory, especially the forgotten ones. Father Andy Satura's Mass Intentions for Sunday, July 5, 2020. For the healing of Francis Benedict Beher and more blessings for his birthday on July 10. For the good health of Rhoda Pardenilla Calon and her children, Margot, Mayel, Jimbo, Madon, and Mabo of USA, Pebbles, Duazo, and family of USA and Tisa, Kabatingan family of Las Vegas, USA, Mirabel, Lara, and Lan, Pardenilla and Murillo family of USA, Abo, Dagatan, and Arnoco family of Labangon and Canada, Tusa Vendor and family, especially Welsha, Alma and Pasito Magbutay and family of Tres de Abril, UV High School alumni batch 77, Beth Del Fiero and Boy Del Fiero of Davao City, Juventus Group of Buhisan, Antonina Rabadon, Jose Cruz, who is now confined in Chonghua Hospital, Thanksgiving for the graces received by Satura and Stacy family of England and Labangon, Alvarez family of Texas, Australia, Canada, Lapu-Lapu, and Cebu, Abrao family of Hagna, Bohol, and Pardo, Candado family of Calignan, Karkar, Alan Delantar and family of Pasil, Maryville subdivision residents of Talamban, Eric and Carmel de la Serna of Sitio Andang, Ilanan family, especially Nancy, Jake, Jade, George, and Bern of Labangon, Juvenile Yu and family of Fatima, Salvador Street and Dubai, Roy, Lura and family, Salurio family, M. Nasen family, Tangke family, and Monghet family of Dubai, for the eternal repose of the following souls: Wenceslao Laplana, Sister Nemesha PM, Sister Delicia PM, Desiderio Sebelita, Norman Kong, Lamberto Parajang Sr., Teodoro de la Serna, Joan Igot, Agustin Kamingawan, Maria Antonieta Moreno, Lucy Rondero, Bernarda Solon, and Ismael Solon.
Sa ngalan samahan ng sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo mana kaninyo. Mana usab kanimo. Sa atong santos nga misa ato sa ihalad ang atong mga personal nga mga intensyon labi na gyud pagampo alang sa tuntag sa tagsa ka pamilya. Ug aron mahimo kita tako sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhin dayon. Amen. Atong awiton ang himaya sa Dios dito sa langit.
magampo kita. O Dios nga magkagagahom, among magbubuhat o mag-aagak, himoa nga mag-alagad kami kadimo sa tibok namong kasing-kasing, o nga magkadangat kami sa imong pasaylo, dinhi sa among kinabuhi. Kini among ipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi o gari, uban kadimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Zacarias. Pagmaya pag-ayo o katawhan sa Sion, singgit o katawhan sa Jerusalem. Muanhi kanimo ang imong hari, muanhi nga madaugon ug mapaubsanon, nga makabayog asno sa nati sa asno. Ipahilayo niya si Ephraim, ang karwahe ug ang sa Jerusalem, ang mga kabayong inggugubat, baliw niya ang mga pana, ug hatagag pagkidait ang kanasuran. Ang iyang gingharian maglakip sa tanang kadagatan, sukad sa subas sa Ephrates, ngadto sa tanang suok sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo. Daygon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Daygon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Ibayaw ko ikaw, o Dios, ug hari ko, ug daygon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Matag adlaw daygon ko ikaw, ug himayawon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Daygon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan, ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Daygon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Papasalamata kanimo, o Ginoo, ang tanan mong mga buhat ug pagdaig kanimo. Ang imong butang mga alagad, pahisgutas sila bahin sa himaya sa imong gingharian, ug pasultias sila mahitungod sa imong gahom. Daygon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Ang Ginoo matinumanon diha sa tanan niyang mga pulong, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo nagpabangon sa tanan nga napukan, ug nagapatindog sa tanan nga nangalipay. Daygon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsuon, wala na kamo magkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya, kundili sa Espiritu. Kung tinuod man ugaling nga ang Espiritu sa Dios, anaa na sa inyong kasing-kasing. Kadtong walay Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang Espiritu sa Dios nga nagbanhaw kang Jesus, siya nga nagbanhaw kang Kristo, muhatag usab og kinabuhi sa inyong mga lawas, pinaagi sa iyang Espiritu nga anaa kaninyo. Busa mga igsuon, aduna kitay katungdanan, apan dili sa pagkinabuhi, sumala sa tawhanong kinaiya.
Kun magkinabuhi kamo minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayud kamo. Apan, kun pinaagi sa Espiritu, patyon ninyo ang tawhanong binuhatan, mabuhi gayud kamo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. pagwasag ikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya si Jesus mingon, "Wamahan Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. Wamahan natuman kini kay maumay imong gusto ug pagbuot. Ang akong amahan naghatag kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak gawa sa amahan. Ug walay nakaila sa amahan gawa sa anak ug kadtong mga tawo nga buot sa anak nga makaila sa amahan. Umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an, ug papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu, ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo, ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. So na sa tanan, may gabi ka na tong tanan. Kamo di ang mga taga Cebu, taga Bohol, Cagayan, Davao City, o sa gawa sa itong nasod. Ha? Labi sa USA, Australia, Canada, England, sa Dubai, sa Europe, bisan kani sa Holy Land. Kung diin ka mo, ang importante nga nag-iusa kita sa pagpapinaw, pamati sa pulo sa Diyos. No? Mga kumusta ka mo mga suki, ang atong mga magsisimba sa atong online, nga kasaulugan sa Eucharistia. Tawag ta mong suki, kay mao man ang meaning sa suki, no? S-O-K-A. No? Simba online sa kasaulugan Eucharistia. O, di ba? Muna itong salamatan, Ginoo, itong Ginoo, usah, kapasipang pakpak. Kana, very good, perfect na yun. Di ba? No? Ang butang, no, kung nabantay mo, sa itong kinabuhi, di kina itong kalikayan, nga gusto nyo taong easy life, ha? Kinabuhi sayon, hayahay, ug haruhay, ha? Mapita itong lalaki, nanguyab sa babae, hindi ko siya, day, sugto na ko ni mo rin, tagaan di ka kinabuhing hayahay. So, gisugot na taos babae, pagkahuman, pagminyo na sila, gabagolbol ang babae, no? Kailang balay, ato pra og haligi, way bongbong. Sa doon mo niyong gingon na kinabuhi nga yahay, siya mo ni tanawa, di ba? Yahay kayo, lapos-lapos lang ang hangin. Kaya maningon, pagkalisto dyan no? Mga nang inanag yun, no? Labi na karoon nga, lockdown na, paita, no? Gabagolbol ang mga tao, niguro ba sila nga, gi-shutdown na ang Sky Cable o Sky Direct. Muna, kuyawan sila, basig mo sunod na saan ang Skyflex. Manang sa itong kinabuhi, ha?
nga naa gid ana gusto kita no nga magdikay kita sa mga kalisod ha bisan sa gugma ha? Gusto tang easy life sa gugma no nangutana bitaw sila unsa may tawag ana kuna sa katao daghan kayo gipanguyaban mo na gitawag og rapid testing ya panaglitan sige gyapon kag chat og follow sa imong ex unsa may tawag ana mo na gitawag og contract tracing mo nang inanag ito kinaboy paita no nangutana tong tao ba siya dahil unsay meaning anang social distancing siya ayaw sikit na ko kay dili ta uyab paita mo nga inanag ito sa kinaboy no nga pastila gyud no dahil man nag-uyab ni nga nang lalaki sa babae siya nag-text ba siya, where are you? If you are sleeping, send me your dreams. If you are singing, send me a note. If you are eating, send me a bite. If you are drinking, send me a sip. Dito bag bitaw na babae, siya, I am in the toilet. Siya, I will send you my e-ads. Kaya maringan pagka ni Sojirino, no? Mauna nga bisan sa atong mga palasunon, ha? Gusto kita kanang gaan og sayon no pangutan-on ka unsa may imong pasanon 5 ka kilong gapas o 5 ka kilong bugas mingon 5 ka kilong gapas o sige mao na imong ayuda kay gusto ni gaan ba no mao na nga sa atong kinabuhi ana sad nga maka-relate sa ta ha sa atong kinabuhi doon na gitay mga palasunon yang atong mga palasunon depende no naibugat og naay gaan pero bisag unsay atong gipas-an dunay sekreto nga kini mapasayon ug mapagaan ang iyang karga sa unsa mang sekreto ha mao ni gisulti sa atong ebanghelyo ni Jesus come to me all of you who are burdened and weary because I will give you rest because my yoke is easy and my burden light. Kung mao na sa itong kinabuhi ha, doon na tayo mga palasunon. Unsa man ang atong mga palasunon? Narasad sa word nga yoke, Y-O-K-E. Unsa man ang letter Y? You, ikaw, imong palasunon ang imong kaugalingon. Ha? Mo nang uban, murag mabugatan sila. No? Kay wa ang Ginoo kanila no kana bitang usahay may ubang mga tao di makadawat sa ilang kaugalingon sa ilang kahimtang sa ilang kapobre o ka sa ilang kabatig naong mangutana sila pader kun mulakaw ka di ka dakos mga pulis nga wa pa kay kiupas kuwa kay ako ra ipakita akong naong mao man ni akong ID kay mao man meaning sa naong imong dagway nasa uban di mo dawat sa ilang kabugo nga kuno sila bugo di man depende ra na no di ka mo kuno bitista nga tamuha kun unsa mo ka bright na ako'y pangutana okay what do you call a pig with 3 eyes unsa man dara ang tubag piiig tanawa no tulo ka ay P-I-I-I-G tulo ka eyes di ba magkasamot so manay nanagin ba no nasa itong gagalingan pastila yun ba no letter O unsa man ang letter O others nagkinanglan ato pasano na ubang mga tao nga ato silang dawaton sa atong kinabuhi kinsa sila membro sa atong pamilya atong higala o kabisan ganing atong mga uyab nangutana sila na ko ba father ngano nagpari man ka kaanugon kay accountant trabag ka kung ano man accountant kana mga accountant gukdunon maguna sila sa mga tao aron ilang pangasawon o ka ilang pamanahon nga naman kaya mga accountant good they are very good in trial balance and making adjustments at the end of the year sabot ganahan sila accountant nga naman kay maayo mo balance maayo pod mo adjust kaya nga pastilat pad ka studio no mo nang inana sa atong kinabuhi no yang K usam na letter K ato pagpasan sa atong relasyon sa kingdom sa gingharian sa langit ang atong relasyon sa Ginoo no kababang tayo mga usahay no mangluod ta sa Ginoo no labi na kini mga tiguwang o may mangluod no pagkaluod ng tiguwang na buya ina pangluod no kay lahi ang gugma ug ang grasya sa Ginoo na usa ka tawo naglisod og ginawa gidra sa ospital
Ngitauran og oxygen. So sa 24 ka oras nag-oxygen siya. Tungod na ani, naulian siya. So ningon ang doktor, okay, naulian na ka, pili na ka mauli. No? O, nya mao ni imong bayranan. Nisiga yang mata kay mahal kay yang bayranan sa sus Ginoo ko. Ningon lang doktor, ay lang kagoon. Pili magdinan mo bayran dayon, hinahinay lang bayad. Og ningon siya, wala ko makurat gumikan sa bayranan. Nakurat ko kay ang 24 ka oras nga gitauran kog oxygen dako kay kog nabayran. Pero ang 60 ka tuig na mo na akong edad nga ako nag-enjoy sa kanindot sa hangin sa palibot, wa gyud nako gani pasalamati ang Ginoo. O mao na makahatag natong paghinuklog no. Nga usahay sa atong kinabuhi bisan sa baba sa atong kamatayon maglisod gyapon kita pagpadayag sa atong gugma sa Ginoo. Di usa ka tawo ayang nga nabutang sa newspaper nga patay na kuno siya. So iya gitawagan ni amigo no. Sabay, bay, so unsa man kita ka sa news nga nang akong kaugalingon nga patay na kuno ko sa ulagi kita ko. Pero tigay akong guula. Mo na mangutan ako nimo diin man ka nanawag sa langit, sa impierno, purgatorio. Kaya patay na magkano. Maningan pastilan ba no. Ang letter E, unsa man ang letter E ang atong pagkarga sa kalibutan, the earth, no? Ang ato relasyon sa mga butang sa itong palibot. Manigi pa, klaro na to sa Santo Papa, ha? Our relationship with the earth, mo nang iyang encyclical letter nga Laudato Si, ha? Nga sa itong palibot, ato kining atimanon, nga di kita ma-discourage sa mga kahimtang nato sa kalibutan. Apil na niya ang coronavirus, ha? Niyato bitaw ko sa bukid, sa among parinti sa Karkar, tanaw ko sa mga parinting, hugaw kay mga tiil. Kuwi nga hugaw mo mga tiil, ang ningom ng DOH, nga panghugas mo sa inyong mga kamot, pirmi, waman iapil ang tiil. Kaya maningon pagkalisod gito, no? Nga banggol mo lang tao, kaysa advertisement o sa commercial nga joy, ang tibok pamilya, nang hugas plato, sa ilaha, siya raw usa, paita. Kaya maningon nga, sagdi lang, ha? Kaya mo nang atong kahimtang, inanag yun, no? Mao na nga ang atong pasanon ang yoke nagdepende ko na si Kristo. Unya ang atong mga karga sa atong magipasan unsaon na mapagaan dili mabugat narasad sa word nga burden. So my yoke is easy karon, my burden is light. B-U-R-D-E-N. Unsa man ang letter B na usa ka bata nagsigisag pasan sa iyang igsoon nga pungkol ba. Ipangutan na sa tao siya bye-bye, wa ka mabugate sa imong gipasan nga sige ka karga niya sa wa man kay nga naman di siya bugat para nako nga naman because he is my brother. Kay ako may siyang igsuon, it's enough nga ako siyang brother nga dili ko mabugatan sa akong gipasan. So inana din sa itong kaugalingon, no? If we consider each other as brothers, why bugat sa atong palibot, no? Usahay kita di man ato madawat ang usag-usa, no? Makita tag tawo ato lang sawayon, makita tag dakong tiyan, dakong tiyan, why nay prosesyon nga na may tambol. Ningon sa taong tao na conscious ba, no? Sa iyang tiyan sa father, unsa man ako nga mohiyos ni akong tiyan, kay ga malang ka oy natural na sa natural, mari gitawag nato og furniture disease, ha? Unsa man ang furniture disease? Atong lawas ba? Madugay mura na siya kabinet, no? Nga doon ay parte nga masuod sa drawer. Atong tiyan mo na ang drawer. Kaya mo nga pastilan ba, no? Nya letter U, unsa man ang letter U? Unity. If there is unity among ourselves, mapagaan ang atong mga buhat. Sa buhat na to, di ta mag-iya-iya. Dahil doon ka kwaknit, no? Nangunta naman, lakaw ta. Ano man, mangita tag dugo, ang makakaon tag dugo. Sige, ato ka spikas, kaya aris ko spikas. Dito spikas ang usa, pagbalik niya, wag itaon sa'yo nakuhang dugo. Ang usa ka, kwaklit, pagbalik niya, sus, gatugtog man diri ang dugo siyang bakbak. So, tiin mo ka namin dugo, nga wag ko kakita siya, kuyog dako. Nganto siya, kita ka ng langob, tiao. Kita ka ng pader diha, tiao. Kita ka, ako, wag ko kakita mo nang nabangga ako ganina. Ang kadugo yung baba. Maring pastila, no? Muna inanang sa pagkinabuhi, no? Letter R, sa letter R, respect. If we have respect for each other, doon na di kalinaw, gaan na atong pamati sa tagsa galingon, ha? Muna ka-importante nga mo respeto, yun ta, ha? Nining gipahimangno na to, no, sa gobyerno. Usahay, sige lang, mo joke lang ta, mo tubag sa itong katarungan, pero nino to ta kung dilig yun, no? Kaya ba, manayaw ta, gagiing naman ta, ayaw sa mo pagsayaw-sayaw.
Ningos Duterte nga kamo mga Cebu gahi kay mong o mingin tubag sa taong taga Basak sa gila kay o kay homok maglawas kaya man nga nanag yan no niya letter D ang sama na letter D dependency ha nga dili tungod sa atong kadato nga wa na lang ta mo ilag Ginoo no tungod sa atong nahuptan tungod sa atong ka-bright di na lang ta mong ila sa Ginoo siya gihapon ang labing makagagahom ha no mabutong na usa ka iro bright kaayo gisugo sa iyang amo no mangumpra magbitbit og bukag nya nalay nakasuwat nga papel no usa ka kilong talong usa ka kilong bagtong usa ka kilong okra makita sa tindiro na siya nya ni pagkapil kwarta iya sang gibutangan og mga utanon iya yung gisundan ang iro kay asa gyud nakita niyang iro nga nagbarog sa daan og ni para og habal-habal motor og ni sakay sa ayang gisundan pag-abot dito sa balay na nuktok purting tuktok og niabli ang tag-iya og giyaw-yawan ang iro gikasab-an duol sa siya ma'am ngani mo nagkasaba ma'am nga bright man kanang iruwa unsay bright nga bugo man ni nga naman duha na kay gayon nga nakalimtan niya ang yawi mo nang wa siya kasud kaya man yan nana gyud ba ha ya letter E unsa man ang letter E extend a hand kung magtinabangay ta way kagubot na ang kalinaw mo nang mutabang gyud ingon ang Ginoo wa siya maingon nga don't work niyo siya don't worry pero you have to work mo nagkaroon nga trabaho gyud uban bisan nagkanang gitawag nato work at home ayaw na mga ting-imbal samar ayaw lang dala sa iyong balay no work at home dahil sa kapilot no nisulti sa aeroplano okay my dear passengers kindly straighten your belt relax and we're about to fly by the way this is your pilot working at home, working from home. Kuyawan sila. And finally, letter N. Ang sama na letter N. Never say never. Di kita mo surrender, ha? Di ta mag-uol, di ta magbagulbol, ha? May estudyante karon nagyaw-yaw na kay kung online class ko noon, saon na lang. Pero makalusot gyapon sila kay ga-practice na sila daan unsay buhaton. Sila, ma'am, absent ko ba, ma'am? Ngano man? Ma-expire na akong load. Kaya maningon pagkalisod Ginoo, no? Mao na nga sa ginabuhi natong buhaton, ha? Now, never give up. The yoke of God is always easy. Why? Because God is always good. He is always good all the time. Nga mo dito iampo sa tong misa karon, ha? Ngayon ta magpabiling kita balikon sa itong pagsalig sa Ginoo haron ang ato mga palasanon sa itong kinabuhi magpabiling gaan o magpabiling kita ang naadiha sa iyang gugma. Amen. Palihog manindog ug ato karuyampo ang nagatuo ako. Kitang tanan. Nagatuo ako. Gato ako sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta ug kang Kristo nga og dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo sa Kristo ang bugtong anak sa Dios, yanak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, yanak dili binuhat usa kinaiya samahan. Pinaagi kaniya na mahimo ang tanan, tungod ka na atong mga tao, galang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod ka nato gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, ang Ginoo magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya samahan ug sana. Dungan samahan ug sana, gisimba siya og himaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay,
ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mga igsoon, magamog kita sa langit ng Amahan, nga iktandiyugan, nga sa atong kinabuhi magpabilin kitang masaligon sa Dios aron mahimong magaan ang atong palasunon ug makabot na atong mga katuyuan. Sa matag pagampo kita mo ingon, mapuangorong Amahan, dungga kami. Mapuangurong Amahan, dungga kami. Alang sa simbahan nga magpadayon siya sa iyang buhat sa pagtabang sa mga kabus ug sa mga gibug-atan. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, dungga kami. Alang sa mga pangulo sa kanasuran nga mamati sila sa mga inagulo sa kabus ug sa labing ubos nilang mga lungsuranon. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 virus makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, dungga kami. Alang sa sulugoan sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, dungga kami. Alang kanila nga gitawag sa Dios, latas sa kamatayon nga makadangat na sila ngadto sa pahulayng dayon. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, dungga kami. O Dios nga magkagagahom, dunggang among mga pagampo ug dugang yang nagkulang sa among pagtuo. Pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako, ginyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginuang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, pataling hugi ang mga pagampo sa imong katawhan, ug dawata ang among mga halad, ang among tagsa-tagsa nga pagsimba dinhi, magdala unta og kaluwasan alang sa tanan. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo mara kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Diyos gatunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diya sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo piragi sa gahom sa imong pagkadiyos. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakikigala kanimo. Apan ang tao mismo mao'y nag-uli niini kanamo pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gadikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa aron mahimo kini alang kadamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon nikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapo sa panihapon, mikuha siya sa kalis, ni pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Mohatag kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, ninimpahan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga matubang ug molagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma pa ni Francisco among Papa, ni Jose Palma mga arsobispo sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga maigsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluoy kaming tanan. Himuha kami ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Bani Maria ang inahan nga ulay sa Dios, bani San Jose iyang banoban sa mga apostoles, sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magambong kita samahan at gamito ng mga pulong nga gitudlo nato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. O Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa nga among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo, Manausab kanimo. ipakita ta ang pag-inig sa unay. Peace be with you. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mulan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay nga mokalawat kanimo. Apani pamulong lamang ug mamaayo ako. An act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Sa nanglabay katuigan, ang tugon ni Jesus sa katawhan, magdinahalay dayon kita tanan. Ayaw
Magampo kita. O Ginoo, ang Eukaristiya ngay maghihatag kanamo, mag-agak unta sa among mga hunahuna ug mga buhat. Ang imong espiritu magtultol unta kanamo diha sa dalan nganha kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they minister to the sick with competence and compassion. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady Health of the Sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petitions and our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady Health of the Sick, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Saint John Bosco. So announcement, Lourdes Kindergarten School is now open for admission for school year 2020-2021 for nursery 1 and 2 and kindergarten levels. On-site and online enrollment is ongoing. Please like and follow the official Facebook page of Lourdes Kindergarten School for details, or you may call telephone number 032-414-3048. Again, 414-3048. Ang Ginoo mana kaninyo, Manaw sab kanimo. og manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad ang misa lakat kamo sa gugma ni Kristo. Salamat sa sa Diyos. Dios. Pipila ka adlaw na ang milabay, ang kalibutan nagmagulanon na kakinlay way hanaway sayo unsay buhaton na nagpingit sa tumang kalisod. Mikuyana ang kangit-ngit na dayon nangalisang nahisugamak mga suruan. Way kasiguruan, hanap ang kaugmaon. Maumuyok po, sangpit sinyo. Santo ninyo, pamatian.